karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Kining baong sugilanon bunga lamang sa hunahuna sa tagsulat. Apan dunay pipila ni ining nga gikutlo gyud sa tinuod nga panghitabo. Kini mahimong inyong tuhuan ug mahimong dili. Kini kalingawan lang sa atong imahinasyon. Mga kasama, niya ang unang anib ning bag-utang sugilanon, Balagtigi. Gabi naman kaayo. Wa pa man moabot ang akong bana. Pila na kaadlaw nga gabi na kaayo si James nga mauli dinhi sa bahay. Ano man ka? Di man unta siya ingon niini. Oh, katawa sa usa ka babae. Wa naman untay laing tao kay mingaw naman ang palipot. Iyon na pa. Dunay tao sa ubos gawa sa gate. Tungod sa may mangga. Nagtalikod siya. Ingon sa duna siya gihuwat. Iya ka ang maong katawa ka ganiha? Oh, may bagting ang telepono. Basin si James karon ang nanawag. Basin og may nalangayan lang siya. Hello? Ang katabang ba kini nila ni Sweetheart James? Kinsay imong gipangita? I said, kung katabang ba kini ni Sweetheart James? Magsusi lang ko kung nauli na ba siya. Kami manggod ang nagkuyog kaganiha. Iya kong gidrop sa akong pagpauli. Huy day, wa pa siya mauli diri sa among bay. Og aron ka mahibaw, asawa ko ni James. Dili ni iyang katabang. Ako ang asawa ni James. Nakadungog ka? Kung may relasyon mo sa akong bana, putla na ninyo. Hello? Hello? Buisit! Maudi ang tugay mo pauli gikan sa trabaho nga akong bana kay doon naman dahil siya babae nga gikabuangan. Makalagot ka, James. Imo kong ipakaslan. Imo kong gisaaran pero imo lang dahil kong pasakitan. Oh, si James na kanang miabot. Sweetheart, pasensya na. Pila na kagabi ang nadugay ko sa pagpauli din sa bahay. Hawk ni Judas. Laura? Hey, gano'n ba masukanon ka man? Nahibaw na ko kung nga nung pirmi kang madugay sa pagpauli. Laura, di ba permi ha? Upat pa lang kagabi nga nadugay ko sa pagpauli. Tungod ka Sige mo kuyog sa imong kabit. Kapit ko no. Laura, naunsa ka man. Kung pamagani ang akong panahon sa itong mga negosyo niya, labi na gano'n yung akong pamilya. O niya mangita na hinugog laing obligasyon. Gawas pa, dili ko makakos pagpanglimbong ni mo. Tungod kay asawa ko ikaw. Mahal ko ikaw, Laura. O nga itong bugtong anak. May babae nga nanawag din hidili palang dugay. Og nangita siya nimo. Nangutana kung may abot na ba si Sweetheart James? Unsa? Sweetheart James? Og unsay bot ipasabot niya na? Nganong nag-sweetheart siya nimo? Og diin ka sa oras nga dili nating trabaho? Dili ba gisultihan ta naman ka? Basic ko nining mga simanahon na tungod kay doon ay mga business investors nga gustong musuhod sa tong kumpanya. O kinahanglan pangunayan ko kini. O wa ako kini isalig sa tong mga tao. Katingali o tuntuho na sabda. Ambot James, kung angay ba't kang tuhuan. Pero sige lang, masakban ganit ka ug ang imong kapit. Ayaw pagdahom nga magpakamartir ko uban nimo. Ha, biyaan tagid ka. Og dadon ko ang atong anak. Laura! Laura, paminaw. Ayaw kong kuniti. Laura, kung mag-away lang ta sa way igong hinungdan, dili na ayo. Gawas pa, way ka matuuran ang tanan.
O saman, kadto babaeng giingon mong nanawag. Nagpaila ba siya nimo? Wa siya magpaila sa iyangan. Ayaw pagtuo niya, Laura. Ako mo imong tuhuan. Ako ang imong banal, Laura, ug mas nakaila ka nako. Oh! Wa ko ebidensya. Pero oras nga makakita kong ebidensya, James. Di ka gid magmahay. Laura, kalit lang. Laura! Laura! Kinsa lamsab kayo nagbinuang sa pagpadawag din sa mong bahay. Kinsa magka to? Ginoo ko. Iyaw ito ang pasakti ng akong asawa. Sayod kang nasayop siya siyang gituhuan. Ibati na yung kakapos kong trabaho na. Musod lang ko sa mong kwarto ni Laura. No, sorry. Kidaman ba na? Laura? Laura? Laura! Ginoo ko. Giurom si Laura. Laura! Laura! Uyog ko si Bayo na magkamata siya. Laura! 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 James, hain ko. Kung sila hitabo na ako. Laura, giurom ka. Dugay ka ng kamata. Hinungdan na, giuyog ti kag maayo. Nagdamgo ko. Huwag ka ba tigali mag-ampo sa rin mong pagkatuog? Ngilad kayo nga akong damgo. O tingali na danis akong kasuko ni mo. Laura. Mahal, damgo lang ang tanan. Busa, ayaw to isuod siya mong unahuna. Damgo lang tuod ka to. Apan gaduda ko nga adunay kahulugan ni adto. James, Oh, ngano? hinaot nga dili ko makakita ninyo nga magkuyog uban sa imong kapit. Laura, mahal. Ayaw na ba? Ayaw ba? Ayaw na pag unahuna niya na. Tuod kay dili ka na tinuod. Bebe, dali. Paminaw pa kayo. Ayaw na yun pag unahuna og dautan. Wa ko'y gihimong dautan nga magkasabad sa imong kasing-kasing. Pinanggat na ka ika, imo man ang atong anak. Igugbaon ti ka hangtod sa kong kamatayon. Ug way laing makapuli nimo diri sa kong kasing-kasing. Mo na akong gisaad nimo, di ba? Ug naning kamot ko, nag-amping ko nga dili ko makasaha sa kong pagkabana diha nimo. Unya, unsa man tong babae nga nanawag din og nangita nimo. Wa ko kahibaw niya. Ug labo nang wa ko makaila niya. Wa ko'y kalambigitan niya itong bayhana. Mao ka na tinuod. Ug wa to kahibaw. Ug doon na may nasukuro to sa hilom ug gusto mo guba nato. Muguba sa itong pagminahalay. Busa ikaw ayaw siya tagda kung kinsa man siya. Mo ibutan ka nun siya mong unahuna. Nga wa ko'y laing babaeng kimahal. Ikaw ug ikaw lang, Laura. James, Basta ako isaad. Basta ako isulti. Ako yun ang tumanon. Muhang yun ko rin mong sabta na sab ko usahay kung malugay ko sa papauli. Kanagtanan to sa kong trabaho. Ug sa gamay na itong negosyo. Pasalamat ang nagkakuhat nagbayong mo atiman sa gamay tang negosyo. Laura, mahal ko kayo ikaw. Ug hangtod sa kong kamatayon, dadon ko ang atong gugma. tuan na si James sa iyang opisina. Kikulbaan man ko. Kulpa gyud. Man ang akong una ni James. Ug sa babae nga nanawag kagabi. Ano man to? May bugnaw mang hangin nga may dapat sa akong panit. Mas may pa. Muadto ko sa iyang opisina. Kinahanglang magsusi ko. Dili ko ang ngayon magtanga-tanga lang. Niyan ako sa iyong opisina. Morning, ma'am. Good morning. Si Sir ni mo? Nasa yung office, ma'am. Salamat. Kikulbaan man ko. Makita ra ang suit sa iyong opisina. May babaeng miduol niya. Kihapuhap niya ang usa kong bana. Nakakita na ko.
Nakakita na ko itong babayan. O may katawa siya. May biya siya sa akong bana. Ingon sa mugawas na siya. Ana, may gawas na siya sa opisina sa akong bana. Doon na lang siya nako. Gunitan ko siya. Ouch! Ako man magtato siyang nagunitan pero huwag ko siya mahikap. Ako si James, Laura. Ayaw! Ayaw na maglakaw! Huwat na! Magsulti ta! Milakaw siya. Sundon ko siya. Ay naman to. Ay, kalit naman siyang nawa. Laura? Kinsay nga na itong babayan na, James? Kinsa siya? Ha, James? Ha? Ang hainad to? Kadtong babaeng may gawas sa imong opisina, dili pa lang dugay. Og sawa pa siya mo gawas. Ha? Nakita ko. Gihapuhap ang imong buhok. Og gihagkan ang imong agtang. Mauto siya ang imong kabit. Usa. Ganito. Babae? O may babae nga bisuod sa opisina. Ha? Ganihay noon ang akong sekretarya. Kadang naglingkod sa atbang sa atong nahimutangan. Misuod siya para magpapirma sa mga papeles nga pirmahanan. Kana naman siya ang misuod din eh. Dili na siya mao. Kadtong babae nga bag-o pa lang migawas sa imong opisina. Mauto siya ang imong kabit. Laura, please, paminaw. Wa ko'y kabit. Doon na! Doon na lagi! Nakita ko sa akong mga mata. Nakita ko yun, James. Gitunto lang day ko ni mo. Gitunto lang ko ni mo. Laura! Laura! Laura, ayaw na paggagaw! Laura! Mapauli ko sa bahay. Karon nga napamatud-an ko nga may babae gid siya. Mubihami sa akong anak. Dadon ko ang akong anak. Mabuhi ko si Francel bisan uwa si James. Ganong giingon man ko nimo ini James. Ano man. Gusto, muadto ko sa probinsya. Sa pinuyanan ni mama ug papa. Bata pa kung makabalik dito. Kadili ko nila pa doon. Pero magpangutanan lang ko. Ilado nga akong mga ginikanan dito dapita. Tungod sa imong gibuhat, James, yaan ka na mo ni Francel. Kinuko, nasukop kayo si Laura na ako. Dali ko pirma kini ako mga pirmahan ng mga papilis. Gusto, uyan na ko pirmahan ng mga papilis ko na makabalik ako din sa opisina. Pero kisam kang babayhana ang giingon ni Laura nga mihawak na ako. Wa may laing ni so din sa opisina kaganiya. Gawas lang sa ko sekretarya. Kinsa magkaha. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!